Pagampo alang sa paghiusa. Gisang at namo kanimo ang tanan, o Ginoo. Maluluyon og makagagahom, kinutuban sa tanang grasya. Kaluyan mo kaming makasasala, nga midangop kanimo. O Jesus, buhi nga anak sa Diyos, ikaw nga nakatagamtam sa kabangis sa katawhan. Gihangyo ko nga pinaagi sa imong dugo ug tubig. Malimbyuhan usab ang tanang hugaw sa pagpakasala namo dinhi sa kalibutan. Jesus, di na nako masabtan ang kagubot ug kagulyang nga nasinati sa matag adlaw. Kami nga buot magpinataasay og garbo, dili mapaubsanon, nagpabiling magahi, taliwala sa kalisod ug kapitos. Hilabi na utubangan sa dilubyo nga pandemya. Wala kami nagkahiusa, wala kami nagkasinabot. Daghang nadaot, daghang nasayang ug nakalas nga kinabuhi. Tungod sa pagpasagad ug di pagtuman sa mga pulisiya sa katilingban. Nagpabiling pakyas sa mga laraw ug gimbuhaton tungod kay naghupot ug di makaturungan ng intensyon ang kadaghanan. Wala panumbalinga kung nalakalapas man kini sa mga balaod nun dinhi sa yuta, hilabi na diha sa langit. Nagpabilin ang kasamok, ang pagpakailap sa mga bakak o pagpanghulga o pagpanghasi. Aduna pagyahay pila ka namo ang nahisukamod sa kahakog o kalapasan. Mangayo ako ug pasaylo Ginoo sa among mga sala, sa akong kaugalingong paglapas og mga sala, sa makadaot nga akong nabuhat, nasayran ko man kini o wala. Sa mga daotang pulong nga nalitok, nga nakapasakit sa uban. Sa pagpataas sa garbo sa panahong gikinahanglan ng akong pagtabang, inay, gisalikway o gitalikdan ang nanginahanglan. Pasayloaw sab ako sa pagbiya sa akong pamilya. Sa takna nga ako ilang gikinahanglan. Hilabi na akong presensya. Ug tapang. Nasayod ako nga ang panaghiusa magsugod gayud sa akong kasing-kasing. Ang pag-amping sa akong lawas o paghuna-huna aron magpabilin kining himsog. Nagagikan usab kini sa putli nga pagmahal o pagtagad alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ang pagpaminaw sa ilang mga tingog o pangamuyo. Dinhi nagagikan ang panaghiusa nga akong damgo. Tuguti Ginoo nga mamahimo akong tulay sa panaghiusa. Ug dili mamahimo makadaot niini. Sugod sa akong pagpaubos o pagpataas sa pagsabot, alang sa akong isig kaingon. Sa pagbag-o sa mga gawi nga dili makahatag og kalipay nga kanimo. Sa pagpakailap sa gugmaw pakig-angay sugod sa akong nahimutangan. Ang pagbuhat sa akong mga responsibilidad ug pagtuman sa mga saad nga mahinungdanon ug dili angay pakyason. Ang pagbarog dili lamang alang sa pangkaugalingong interes, apan lakip na usab ang pagbarog alang sa uban nga gihugahaan og tingog ug katungod. Amahan, hatagi kami og kasing-kasing sama kang Hesus.
Nasayod ako nga dili kanidali alang kanamo. Nasayod usab ako nga kanimo amahan wala imposible. Tanggala palihog ang amo mga kahadlok o pagduda sa imong gahom. Wata ang imong pagbuot sa among kinabuhi. O ginaot nga magasubay kami kanunay sa imong dalan. Kay kung kiniya mo paggalaktan, makabot na mo ang among laraw sa panaghiusa o pakigangay sa uban. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing gikan sa makasilag o kasina. Hatagi kami og lalom nga pagsabot sa among kaugalingon, sa among tahas, sa among isig kaingon. Tuguti nga sa dayan-dayan, mag-uli ang mga buot sa mga binuhat nga nabulag tungod sa di pagkasinabot ug mga kaligot-got. Tuguti nga ang kahayag ug kalingaw gikan nganha sa imong gingharian mo kahilap usab nganhi kanamo. Pinaagi sa imong Espiritu Santo. Akong gilauman o Dios nga kining maong mga pangamuyo dunggon mo ug matuman usab ang imong pagbuot sa tag-sa namong kinabuhi ug sa kinatibuk-an sa among katilingban ug sa among nasod ug sa tibok kalibutan. Tabangi kami. Amen.